Manan sa kaawit. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking paminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si JR. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Who am I? What you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon maukining usa ka lalaki nga taga Valle Hermoso Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasingan nga GR. Sige mga parts, tagay pa mo. Ay mo kahadlok. Ako na ang kwarta rin eh. Bakit akong ganahan ni by GR, uy. Basta na siya kwarta, iya dito ang paimnon. Tagay, Lloyd, tagay. Mao yun. Buutan ka ng tawhan na, eh. Yan, saman mo yun. So ako may akong kwarta. Ikaw ito magyod ni. Sige na, inom ta. Sige, tagay!
lady in the past. Ay, kadugay naman nakabli eh. Hubog na sad ka, JR. Nakainom man ko gamay. Kau ba sa mga barkada, good? Asa ba na kay kwarta? Sweldo man nimo ron kay Sabado man. Diara. Ika na bala mo budget na, ha? Kagamay na lang ko ini. Naunsa? Baga asa ni mo, eh? Ang aman og dili na mo gamay nga amo man ang gikuhaan og palit og ilim nun. Pero sa man taon ka mausab, JR? Hapit man ang kada uli nimo hubog ka. O kung wa kay kwarta mangutang ka og ilim nun, aron lang makainom ka kauban sa imong mga barkada. Shut up. Uy, hanggaw. Ay kong sermon-sermon niya. Tapalungot ka ron. Kutawa lang ko kapirito kay lamay kay inom og init. Magdali. Nisumbong nako ang imong asawa, gahubog na sad kuno kang nauli gabi. Permanente man na, ma. Mura man hinuon nga wa siya maanad ako. Nakadauli na ako, makainom ang gid ko. Ay o lagi, magsige na kag-inom. Ang buot ba dakong ipasabot ba nga undangan na ng imong bisyo sa ulitaw pa ka nga magsige lag-inom? Minyo naman ka, ug may mga anak. Kuno nga na na. Ug kung mainom ang gani ka, gamay na lang. Dili na sab kada adlaw. Ay sus, kapuya ni mo ma, uy. Ma, mo inom ang gani ng manok, nga dili pa mangihi. Ako pa kaha. GR. Unsay simba? Maning bata dong. Domingo pa yaron. Muhapit pan sila si mama din kay magigdungan na to og panimba. Sige na. Ay, kamuloy pa nimba eh. Kapoy ba na eh? Niya naman dahil si mama. Dayon ma! Ha? Dili ka mo kuyog namo sa pagpanimba? Ano mo simba man ko? Anak, kinahanglang yutang mo simba, oy. Magpasalamat ta sa Ginoo nga gihatagan ta niyag maayong lawas. Saba diha ma eh. Tuo man ka ng simba-simba eh. Simba lang ko taman, oy. Aron mabuutan ka ba? Saba diha. Mabuutan sa mong kagaral? Wa mo gani ka mabuutan? Ingna hinoon, nga musimba mo, kay magpaibog ra mo sa mga tao nga bag-o mo sinina. Nga 60 kay mong tanawon. Manoy. Simba mo kinyo. Ay ko ninyo dad kapoy ninyo. Abi na kog di ka mo anhe ba, JR? Mo. Ikaw ba dyan? Abi na akong simba. Kagay Domingo ba yan? Simba ko tatot. Ako ba musimba ko? May makuha na ako ng simba. Malingaw pa ta. Mo. Mga gyan. Mao gyud na. Ye, taga dyan. Ya. Masa man? Atang sugdalan tagay. no? Sige, Ako tagay na. Tagay! Ha? Nangita si Papa nako? Oh, gani hara to ginawat nimo. Kay na ako na siya tuyo nimo. Unsa mo ko na iyang tuyo? Huwag ko may bawo. Adtua lang. Dako nga project pa? Mao na. Gipatawag man ko sa atong mayor. Yako nga papintalon sa munisipyo. Unsa man? Humana tong imong gitrabaho kay papilon na lang ka nining akong pakyaw. O sige pa. Pabel ako nang imong gipakyaw kay wala mo kita baunon dito. Usahan to kaadlaw man na to. Ah sige, karong Lunes kuyog ka nako sa pagpamintal sa munisipyo. Ha? Dili ka pa mo paulit? Aon na lang pa. Asa pa balay ka? Plasing ko naman sa hapon. Tingpamauli naman. Washing sa ko pa. Kasi wasing ba? Papa ba ya? Bawo gid na siya nga. Sige, gikan kog pamintal. Inom sa kog gamay gud pa. Aron mawa ning pintal nga akong nasuyop tibok adlaw. Na sige. O kayo paghubog-hubog ha? Sa'yo pa mo trabaho, ugma. O pa.
na sige niyo pangagdag simba-simba eh. Pila naman kong katuig dong, nga wala kay simba-simba. Bisan adlaw nga Domingo, magsige gihapon kag inom. Huwag kay panahon sa Ginoo. Sa muka ng Ginoo ni mo eh. Tuong ka ng Ginoo eh. JR, naunsa naman rin taon ka, oy? Di na ka mo tuo, Ginoo? Dili ko mo tuog Ginoo. Pasayloon ka in taon sa Ginoo, anong imong gipanulti. Ang iyong tagali ka mag-ampo. Kay kuyaw kay nang iyong trabaho ron. Habog kay ng munisipyo ng iyong gipintalan. Ay sus. Tuo magagampo eh. Kung mahog ko anang among gitrabahuan. Aw, patay. JR! Kunya, sa man ini ron. Yawan mo itong angusan ni mong kauban kay gilantan man. Sa di problema pa. Karang partiha ba? Kinala na nga mapintalan kay ipadali magunas mayor. Unya, kinsa may musa kanya na ron. Nga taas man kay na. Duha man nagkaandana. Nga ako, di ko pasalig anak kay bukurog na ning tuhod ko. Naunsa man taong ka pa eh. Mag-uol man ka na. Ako isa ka na. Kaya ni mo? Anong di mo? Sayon rana. Ang ako ba nga, nakainom ra ba kagabi eh. Mas hindi ni mo kayang musa kanya na. Ayar lagi pa. Abi ng pintal. Timsak ako. Iyay, dangog sa dinig. Maghinay ha, JR! Ako rin bahala, dini pa. Hinay yun. Gamaling ko. Usa na lang kadamba. Mabud na gusto mo. Ado magsugod pintal ito. Uy! Kadangugan ning akong gigunitan. Mao ko! Ginoo ko! Tawag! JR! Ano? Ganang nahitabo man taon ni mo doon. Day, Mukatawa ka lang sa imong kahintang, ha, JR? ma. Gitabangan ko sa Ginoo. Sa? Nakasinggit ko Ginoo, ma. Sa dayon akong kahug. Ug iya kong gibuhi, ma. Nagkaila na ka o Ginoo? O, day. Ug nahibaw ko nga kining nahitabo na ako. Pagbuos ning tanan sa Ginoo. Nahibaw ka ba? Nga operahanan ka? Ug matod sa doktor, nakuhaon ang imong spleen organ. Musugot ko, ma. Ang importante nga mabuhi ko. Ug akong ipasalig ninyo, ma. Nga kung makagawas ako din eh. Magbinuotan ako. Ug musimban ako. Salamat, anak. Pasaylo ako sa akong pagpabadlong ni mo, dahi. Magbinuotan ako, dahi. Ako ning igahin sa Ginoo ang ikaduha na kong kinabuhi. Salamat kayo, JR. Nga nakaamgo ka na sa imong sayop. Salamat kaayo. Would care to feel my hurt. Who am I that the bright and morning star? Gioperahan ko. Gikuha ang akong spleen organ. Ug matod sa doktor, dili na ko mahimong moinom og ilimnong makahubog. Karon, nagbag-o na ko sa akong kinabuhi. Gigahin ko na sa Ginoo ang ikaduha na akong kinabuhi. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. I am the flower